Kami ang dos! Last battle karong kay muna! Para sa laglag para 6 quarters! Yo, lagay sa tanan! Okay. Big shoutout sa Zultos Lubuwa, Sound Balloon, ni Busikong, dahil salamat sa tanan ni Ari, sa tanan ni Perform, dahil salamat nyo. Classic Connection, Rapolo, Flip Top, check na ninyo, score nyo, Rapolo, The Concept Store, supportahin nyo, palit ng mga merch. DJ EZQ, sa akong wala, gikan liluan, make some noise for Loco! Ngano mo biyaman ka? Unsa may problema? Wa na ba kay God? Sound to! Gikan lapu-lapo! Make some noise for Bun! Ate kaya sa sabuang, ate kaya sa sabuang, ate kaya sa sabuang, ate kaya sa sabuang, ate kaya po yung libre sa take og silatan. Okay, so manag kwintos, daw si Ban, pili niya na si Loco. Yo, judges, minatatanan! Stricto ta sa oras ha! Laglag para 6 quarters. First round, Loco, let's go! Oh, pilde na ni, kaya nakik-check man eh. Una sa tanan. Don't smoke grass! Game! Pakibaon ako si Ban akong kaatbang. Mura ko na ko yawan. Kaya undefeated daw niyang buang. Undefeated lang ka kay wala pa kung ni mo nakaatbang. Aw, dako di kini kauwawan og pildihon ng isbuang-buang. Buangon di ka ban. Lahi ko nga buang sa mutang musaka akong bakukang. Mahimo kag katawanan. Ingan ako ka buang, buangon di ka sama sa buang ag buang mabuang ni kag gikabuangan. Ingan ako ka brutal. Kay bisag bruta, tablahon gyapon ti ka. Ya kita ka ni? Suck my dick. Speaking of sak, di man ako si Sak Maestro pero mas daghan ko gipasak nga maestra kisa ni Sak Maestro. Maong ban. Oh fuck. Maong ban. Ayaw ko gamiti og lirikal kung imo gitira, kimikal. Maong ban. May man ka ban, may mamersonal. Kayo kasagaran sa kong nabantayan. Kung kinsa pa tayo kaya kinsa pa tayo mautog naw, kung tayo kusugay yung manautog daw. Ano nga yung fuck. Pero may man daw ni siya mo lirik, may man daw ni siya mo multi. Pues ayaw ko multi-multihi o dili ka mutila o tai. Mang ban ayaw kay palabig pangugat. Kay igbutuan ng imong ugat, basin mao na hinungdan sa imong pagkatigbak. O basin makumatos ka. Kumatos ba? Kuma akong tos. Time, 2 minutes na. Kabot 2 minutes wa. Round 1, Ban! Yo! Round 1 game! Game! Sa mga wala makahibaw, si Loco, kay buutan gyud pud na bata. Sa tanang kailan akong demonyo, mo ni pinaka-juice nun nga yawa. Kumusimba ni si Loco, muadto pa ning Maynila, mas makatipid daw siya didto kay barato ra ang kandila. Yawa, mao ni resulta. Basta shabu ray content sa imong prayer. Sa kalulong nimo sa shabu, gusto nimo himuan ka sa imong maker. Kung magkuyog og simba ni Loco, mahibulong lang mo later kay ang aso sa insinso himuon yag inhaler. Nya, abot langit ba ang amat mao grabig pasalamat kung tama ni ang buang mag-jogging ni sa dagat. Puro lap trip ra ang banat, ang gidalit sa giahak, kada batil balik-balik wa may laing ikahatag. Pero di ko mo kumpiyansa ni Loco, oy. Kay kuyaw ni magtama.
Magbaw nig kalawat kung mangawat para iguman wa nay sala. Pero karon di na nimo simba. Kay nausab na iyang pagtuo. Kay basin na ay bati dihang nahitabo siguro. Kay balibad yun si Loko, sagbalikon pa sa uno. Di na sa ganahan na magampo, ganahan na siya mahimo nga Ginoo. Ban versus Loko? Ang pag-match up medyo lazy. Gikontra ko ni Mos Buang na ganahan mahimong Ginoo. The gods must be crazy. Daga nagbugal-bugalon. Apan wala dyan ko nalipay. Gusto sila ang hangadun. Pero suwat mo rarag freestyle, piling Ginoo pang pahong sa imong gara dong paghinay. Kay di ka angay sang bahon, usara ka sa mga GI. Di ka qualified as rapper. Kung ako lay patingugon. Pero pwede ra sa dinuon. Kung ako ang pahilumon. Dalarag props niya pakatawa. Muray mong kaya nga himuon. Nagkalatra ning tawana. Ako na ning hipuson. Pakatawa aming tanan. Pakatawa aming tanan. Partidaan ti kamigo. Daog na kag mungisi ko, bisag pustaag linibo. Kay mangan tsaw ning amaw niya sa crowd maginiro. Pero ako maoy butuhan sa mga hawd sa lirik ko. Santo Loko! Fuck, usa kuno ko sa usa ka mga GI yun sa to. Usa kuno ko sa GI yun sa to. Pero ikaw, mura ka og giatay. Real talk. Sa una, igo na ko magtanawan og Rapulo. Karon, wa ko magdahong nga pang main event na magiyay ko. Round 2 game! Karon kaya ako man imong nakaatbang, mura kag nakaatbang og taga Thailand. Kay kanya si Ban? Si Bakain Buang! Karon mura mo nagtanaw og sunugan. Kay kini si Ban, Pipar, human ko ni suwatan, ako ning dauban. Fuck! Pero, fuck, ako ning dauban. Pero Ban, fuck Ban. Fuck you. Pero kani si Ban, hilig ko na siya og anime. Anime? Muram ginig mangligay yung masi. Mura sa ni siya si Taiga. Taiga ba kaila ka? Tai nga uga. Fuck. Time ko, motherfucker. Uy. Time round 2, Ban! Kaluoy. Round 2 game! Game! Siya si Loko. Ang numero unong rason nga nung nagtuo ang uban nga ang rap battle kaysa Yunra. Pakatawa lang gamay, gamit mabaw na mga storya. Balik-balikon mga linya, bisag kinsa ang makontra. Chill sa hibin, murag chicken. Apili na lang sa kobra. Aron didli pod gamay ba? Ay pagpiling looks na may ka, ay pag inisod sa diri o galing pisot pa kay ka. Kay pang Gigi mon kag lyrics dong may giingon ni Dayha. Chill like chicken do kay hay na. Abot ka 7 ron, patay ka. Tulog sad pa nagsaoy. Ay padala sa tamag power. Ikaw ang pangitaon sa ganahan mo suyop sa dulho nga nanayanlag baker. Grabe ka angas, brother. Murag di maabtag summer. Dako kayog sa nina niya ang lawas, hanger. Sa kahuyang, matumba. Bisag mintis pa imong suntok. Dali ra mabali o niya, dili na nid ibugsok. Pakatawa ra imong papel. Maong easy ra ni mabuslot. Mas nipis pa ni ang uplok kaysa 20 leaves nga notebook. Sulit ang Rapolo kung nasi Loko. Inyong pagtambong di mabitin. Ari na mo makakita og artist. Artist nga walay alam sa sining. Unsay nasod sa imong utok anong imong dunggan gibot nga nimo og biring. Kung maghukas ka, mura kag posting nga gipapilitan sa mga tawo nga na-missing. Balik-balik ba yun ang tira? Mura rapod ning bumirang.
Walay meaning ang tato sa lawas, iyarang gibuling-bulingan. Nagtuo kag angayan ka ana, ang tinta imurang giusik-usikan. Mura kag drawing book sa bata nga gikuris-kurisan. Kung mapapicture ni sa bandal sa kadalanan, mukamoplad siya nagkalit. Inani ang itsura ni tata kung magpatato sa naong niya na gidala-dala nga sakit. Pero buutan ni si Loko, labi nagmakagamit. Gitagaan ko niyag sa buganihan niya, ako rasad gibaligyan niya, iyagi akong gipalit. Ing ana, pag komedi, dapat naasay poetry. Kay rap battle mang good ni pre, angay ng buhaton diri. Ing ana, dapat ang pagsulat o big deal na man. Ug dito nimo kaya nga mabuhat o pag skater na lang. That's right, Loko! Ano magbuot mga tag-sa-tag? Ano magbuot mga tag-sa-tagsa matag kinaiya? Usay sining, pakun di kag sin. Karon, kani si Ban kay muranig magmugot. Kaya ako nigidadaan og turutot. Usay mulat sa realidad. Ikaw mulat sa realidad? Pasin mulat sa crack? Ayaw na lang pag-rap-rap, pag-crack na lang. Nya ayaw. Yan sa dimingon, you can make it. You can make it soon para mahimong champion. Pagkalus-lus. Mayam ka laparuhon og 2x2. Pero kato, binuang ratotanan. Kaya iwa ko muari para mangita og bikil. Gusto lang unta ko mo-chill ka ng murag na sa heaven. Malupad-lupad ang murag. Tayo na ko. Nagikog. Round 3 game! Game! Di ba tagaliluan ka? Ikaw ang rap battle version ni Babing. Ang suwat basura pero lap trip gihapon og dating. Walay nindot na mga berso, pero katawan gyapon ng praning. Kay mas kwanggol pa ka ni Leo niya, mas niwang pa ka ni Twing. Kay bawo kang anong ganahan kay si Jan Leo nga mong battle ka? Wara, para mo tanaw pog rap battle ang mga adik-adik ba? Kung nai-aser sa flip-top, ikaw asit ka. Kung nai-aser sa flip-top, ikaw asit ka. Ikaw ang hinungdan nga nung automatic nga makaingon ng mga tao basta nahi-rapper nga naipatek, adik na! Don't smoke crack! Pero sa sabo nga makadaot na animutanan ang side effects, sir. Sige, kalimot sa linya. Ang utok di naka-remember. Tuga-tuga manggod kag enter. Kanus amang kamo surrender. Imong Pasko, Marso, nya imong summer, November. Sa Siloko, ang tao nga girime ang inday sa hinapay. Inday sa hinapay, lami kay kasagpaog pigpay nga tinapay. Kasubraan ka gangster yang purma, ang dating bay mamirahay. Gisugo rag mantika sa yang nanay, pinabig bike panggiatay. Kay numdum ano yung alin niya? Happy na Pasko! Naan ka gip? Naan ka gip? Abi ako brief. Ulul! Hapit na kamapas mo! Ganahan kag-it! Ganahan kag-it! Abliha mong rip! Pero ayaw na lang di ay, kay di man day kakatulon. Kaysa bisyo ka nalulong, kaysa bisyo ka nalulong, maong niwang kay kadodong. Ang normal na akong aginhawa o sa kaoras panimong giutong. Magbagong buhay na ning tawana kung mamatay na siya pohon. 1% ra ning aban.
Kaya akong kontra, di man ganay angay pangandaman. Pagkaibaw na ko si Loco, akong kontra, anak ko, hahays kapalaran. Atay kasingyalan, walay raymay niya pakpakan, gibaboy ang kultura, gaguanay kaslarangan. Di ta pareha giagian, nakisabay ra ka, astig ka og datingan, pero way pang patayng dala. Mamusil paning praning, unya wala day bala. Ulol di ka pang tournament sa laglag bara tanga, pang linaw gaway ra ka. Time! Rapolo, amihan ng dos! Last battle karong gabi una! Ban versus Loco, yun! Lagas sa balik, bay! Better. Para sa laglag bara 6 quarters, judges, decision, advancing sa semis, 5-0 para ni Ban! Shoutouts, Loco, shoutouts! Shout out ko, sorry. Leluan, Mexico. Judges! MP3, Sir Flip. Pumunta na ako si Ban, si Loco ng Istanbul, Americana yung kampanya. So, all 3 rounds Ban. Still F3, butar si Ban. Makita na ito mas technical, mas prepared, mas well constructed. Loco po talaga niya po. Yo, Lawrence, ibuton ako si Ban on 3 rounds. Maurag ako nang ipakita ng Loco ng mga mura na ipakita niya tanat kami. Pero Ban, 3 rounds. 3 rounds Ban, kuha na yung voltage, performance, of level of difficulty sa pagsuway. Yo, based on my knowledge, scientific language is Ban. Ibatar ako si Ban, 3-0. O, 3-0, iya, tanan rounds. Oh, thank you for the love and for the support.